Ani ako kay gisugo biya ko ni Cordapia nga maningil daw ko sa bra. Doon na dito akong nakuha nga bra. Nagjo na to, isugo ko niya karon adlaw kay remit niya sa opisina. Mamalihog na kung ingon kang Cordapia ha nga kanang sa kuan pa man sa Sabado pa man among sweldo. Pabalik na ko sa Sabado kay sa Sabado na ko bayad. Ingon na lang nako siya nga Sabado ba ka mo bayad. Sige, salamat. Oh, salamat sad kay mabalik man ko nimo kung dili ka makahatag bal pabasig pabalikon pa ko niya. Na. Ma'am. Kalimot gay ko, ma'am. Hindi kay bayron man ba niya. Nabayad sa kuryente, ma'am, kay nagjo ang kuryente. Masunod Domingo na gid, ma'am, kay wala na ko'y juan na sa kuryente. Mama, palihog lang ko, mama. Ingon na nako si Cordapia. Ayan na siguro na siya karon. Ma'am, ano man day? Si ma'am, pwede yun akong limutan, ma'am, ay. Kanang, nagbil man gud ang tubig. Na kanang, ako na pong nabayad ang among sweldo. Dili man kay nagsaan man ko karon kay pabalik ko nimo karon nya tulo na biya ka semana. Lagi, ma'am ba? Ay, ma'am, pasayloan lang gitawon ko, ma'am, kay pwede yun akong limutan ang akong nautang, ma'am. Ma'am, di ka poy na ko ma'am na kamo na lang magsabot ni Cordapia ma'am kay di ka poy kay tulo na biya ko semana balik-balik ma'am na. Magsaad ko sunod si Mana, ma'am, kay wa nagibil anak, ma'am. Basta kay manis Cordapia bahala na ka sa iya ma'am ha. Kamo na lang magsabot ma'am. Oh. Oh sige ma'am na ko. Dai, Cordapia. Te. Ay, ko na lang maningil dito dai kay gibayad ba niya tubig? Ha? Kamo na lang mag-istorya dayo kay ganit man na siya magbayad. Grabe ginistakya ba? Grabe gistakya yun. Karon lang ginas. Nasin to ka? Na! Ano kayo na siya karon? Naalagi kong kapaningilay nga si Cordapia. Ayaw pagsabahan, ano. Na ako diri nga nagtago ko, ha? Oo, sige ma'am. Takya! Takya! Huy, day! Asing mama! Nitago na sa... Amot lang mo, wala ko kabalugaso si mama. Wala ko kabalugaso si mama. Usay ang butang! Usay ang butang! Ngayon sa tiya Karen! Di ba tiya Karen? Dali dali tiya Karen! Dali dali! Di ba napato Karen tatad? Di ato din eh, magaling minuto, di ato din eh, disilingan na biyata. Iniingon na ba siya nga, kanang di daw ko na magsabak, matago siya. Oo, ni sige saan sa utang, dili mo bayad sa utang? Palitos-litos pa mo? Napainom ka, usap ni kalamay! Sos, buhol pa gino? Hagna, kalamay, buhol, oh! Sos, wala napailinis choice! Napay ko, sos, buhol ko! Ano na tika, hindi mo kaunta! Kaunta ka! Kaunta ka! Sigurot na nila! Nagawad siya pa! Aw, narambra nga imong gay kaning laon. Uh-oh. Cordapia! Sakto lang ka! Tilaon na ka sa kasura! Ano mo ka tayo? Tilaon ako sa kasura! Dite ka ha! Ganito ka lang babae! Sakto na lagi. Magbayad na lagi ko. Nakoy para palit og bugas diri, oh. Oy, para palit og bugas. Kami na! Naamre ko! Orta! Uy, sa kalimo pa gino! Ay, mo na Naglaan nasukli. pa ko nga nagkanang Mo kwan ko! na nasukli, Cordapia. Magbayad na. Naaman na kay Korta magpagirit ka! Pagka! Mapaabutan pa gini mo! Hukasan ta ka! Kagalit ka! Naaman na kay Korta! Oh, Naaman na kay imo Korta! na Te! Ato rin kanon! Dala na te! Dala na! Kapiling mo yun, oh! Oh! Goodbye na ka na takya ha! Goodbye ka na takya! Oh! Goodbye na! Nanay Korta ha! Bayad ako! Kwet sa ta! Kwet sa ta! Oy, ako para palit og bugas. Nakuha gid ni Cordapia. Minsan naman tas Cordapia, uy, iyan naman kung gigisi-gisian ani og sanina.